Kapin sa simana sukad na hitabo ang dugong pagpatay kang Negros Oriental Governor Digamo ug laing 8 ka mga tao. Pipila sa mga nakaluwa sa mga panghitabo gibati gihapon og tumang kalisang. Gikan sa lungsod sa Shaton, ani ang live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan, mi patigbabaw gihapon ang trauma ning pipila sa mga kaning kawas sa dugoong panghitabo dito sa lungsod sa Pamplona. Mapasalamaton sila ikaduhang kinabuhi ug sa samang higayon nang hinaot nga makabot ang hustisya sa mga nabiktima. Labas pa kaayo sa panumduman ni Junito Bugas ang nahitabo sa lungsod sa Pamplona, maong di kalikayan nga maemosyonal siya. Niadtong adlaw, miadto siya kay dunay tuyo sa gobernador, labi na ang request nga proyekto sa PTA para sa eskwelahan sa ilang lugar. Sa pagpangrakrak, dali kuno kaayo siya nga mihapa ug nahagbong pasapangpang. Aminado siyang nakasinati gyud og trauma sa nahitabo ug maglisod ganig katulog usahay. Bunang usahay, makita kog sundalo nga dagang kayong mga armas mahadlok na kumudoon. Mayo unta og wala giapin ni galingkod gi masakir baya mi. Giana bimitanan gid ug sa ko pagisilhig. Silig mitanan. Kinsa may di mataranta karon, ha? Ni nahulog pagug ka sa pangpang kay imong na imong kinabuhi. Siya sab ng hinaot, mahatagan og kasulbaran ang hitabo, makabot ang hustisya sa tanan nga mga biktima. Sigurado magkukong gisola na kay mahimo pagud na og walay money involved. Kamo nga ni dawat anang kwarta nga mopatay lang og tawo. Hula-hula as makadaghan. Naamoy pamilya. Kay naaman po mo'y pamilya, baliktaron na to. Ako'y mamasakir sa inyong pamilya o sa inyong bation. Si Apolinario Kinsay Jr., empleyado sa munisipyo sa Shaton ug kanhi barangay kapitan, usasab sa miadto ni adtong adlaw. Kuyog pa niya ang 14 ka mga tao, pulos mga miyembro sa pamilya. Human kuno nila na himamat ang gobernador, gipasaka sila sa ikaduhang andana sa balay aron mahimamat ang kapikas niini nga si Mayor Janice. Samtang atua sa taas, dito na nahitabo ang pagpangrakrak. Niadto mi sa taas. Swerte lang kayo, murag nanghilan pumingob nga niya nga adto mo sa taas, ibalagan ninyo. So pagkita mo sa pagpamusil dito mo sa taas. Dito na mi sa taas, sir. Samtang sa ikaduhang adlaw sa public viewing sa lungsod sa Shaton, nag-abot-abot gihapon ang mga residente nga buot musudong sa patayng lawas ni Digamo. Nauswag sud sa pipila ka oras ang schedule unta sa transfer paingon sa family property sa Barangay Bunawon. Usa sa mga mibisita karong hapon si Vice President Sara Duterte aron mopadangat og pahasubo ngadto sa pamilya. Gisugat siya sa biyuda ni Digamo nga si Mayor Janice. Kay ang iyang pagkamatay maupod do'y matulak sa inyong probinsya o kabatbuhan o kalinaw dinhi sa inyong kalulan. Samtang sa Kapitolyo kagahapon sa hapon, personal nga miadto sa iyang opisina ang bag-ong gobernador sa Lalawigan, Guido Reyes. Emosyonal siya sa nahitabo kang Governor Digamo ug misaad ipadayon ang nasugdang mga proyekto niini. Muna na isugod na makahatag og kalinaw sa Negros Oriental. Muna na isugod makahatag og kalinaw sa Negros Oriental. Gikan sa first district, gikan district o district. Muna ni. Mag-alas 4 karong hapon lan gikan di sa Mayor Kisay Gymnasium sa poblasyon sa Shaton gi-motorkada o gi-pull out na ang patayng lawas ni Governor Digamo paingon didto sa Barangay Bunawon. Mao kini yang gidak-an nga lugar lan alang sab sa paghaya. Apan giklaro karong hapon ni Mayor Janice Digamo nga dili kini magsilbing private funeral para sa ilang sakop sa pamilya, apan public gihapon funeral kini, bukas gihapon sa publiko ang haya didto sa Barangay Bunawon sanglit gilauman nam sab nila nga dunay giubay-ubay gihapon nga mga tawo nga gusto mo pay respects ngadto kang Governor Digamo sa di pa ang lubong nga himuon karong adlawng Huwebes. Alan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.